Hi guys, maayong adlaw sa inyong tanan. Nagdag-um na sad diri sa bukid tinuod ko. Basi mag-uwan sa ni karon mamahaw mini Sherwin. Yamong sudan pinirito. Mahugas sa takay. Mag ginamot rata. Si Putot nagsabaay na si Putot oh. Ang mga anak ni Putot ag-action nagkaon pero wa pa nako gipakaon kay basig bitukon to Nya karon lagi mamahaw mi piniritong isda. Sige na. Hoy. Ali na. Kaota. Mamahaw pagkain. Patsada ni ulo di ununang taniya oh. Kudagan ang gud ka sib-sib sa ulo. Kanyan sa may dani. Mantika. Gina. Hawa min. Pagsay na. Kay bawon agkaon dili ag sanina. Diba ay si Putot. Putot! Gina. Niyo, magkamerasan sa kadana. Huwa. Iringin mo. Che! Nakarwasan na sana si Miyo ha. Nakarwasan ang kang Miyo dani oh. Gamay. Kani mga iringan ni. Daghan mga. Ha! Kamu ha. Gina. Isa pa may di. Lago na kinimong short pan ha. Muna ng kulor. Tanawa mo na nag-ito. Bagong laba. Nga sukad pa na pag-abot mo din eh. Ay, kuya, ginaban ko na. Ay, pag... Kabungguan ka ba? Okay, tingali ka rin karug. Mama. Yan mama, prito. Ya, Yung tangi, un-un-o. Pwede man siya un-un niya. Butangan din sa kamutitap. Malamig na. Alay, mga perito kay labihan kaparat tayo. Wala sila. Oh. Ma. Dahan kayo, mahurot sa nakaroon. Sige na, pag-ampo na. Ampo. Amen, mga ano tagay. Ada niyo makauluto niyo mga. Gahapon niyang pinirito, grabihan ka. Pagod tayo. Naya? Hay! Di ka magdua-dua na iring kay kamalahan na kadana. Ngaong. Magkuan ta ni kay maggata ta. Butangan na tog kuan. Butangan na tog talong. Kapay talong da. Los na. Daot na. Talong daw kuan. Piksay. Ang dato ng isda. Ngaon.
Guys, payon ko sa ilahan ni Mother Earth. Yan ay mga bata dami ng giduwa. Hi guys! Hi guys! Wala yung sila klase di ay? Wala. Kanus aman ang klase di ay nila dana? Ha? Guys, si Madam Joy Joy magtukod na siya og mansyon. Nga di anay mga kahoy dami. Di ara mga kahoy para gamiton. Basin naamoy ika-share diha nga sponsor. Di awitaw guys, char lang na ha, basin mag-ingon na sa tong Bridget Pantinupli nga murag iring nga bayot nga tuana dito sa akong Facebook page nagsalikuan. Sinamok ha? Asa? Kana bayot, nasina na siya Joy. Sao na abi na og legit nga supporter. Nagmanman ra da ito di ay. Nya kay naamay kuan nagbahog pud sa iyaha nga kuan taga Japan man to siguro si kuan sa pangalan datong hinampak nya mao na dayon na nga kasina siya nya samot karon nga tukod na si Madam Joy Joy sa mansyon. Oh. Payag rami. Sa ka kuan Klabasin tan-awon ra. October matada, November. Tingkuan. Nawala na eh. Ting uli. Nawala na lagi imo kuan lagi. Oh, bitaw nawala na oh. Da. Nag-continue gyapon kagamit wala. Continue gyapon ko. Bahuta sa niwa man lagi ka nag-order sa sabon. Napa man ako sabon? Naingon bitaw ko nga dili kayo na ko gamiton o Sahara. Ang sabon ako permentihon. Di nang katong ang sa citrom Serum. ay serum. Oh. Talagsara. Napaday serum di ay. Napa ko serum gamay na. Nawala na Pero da. sabon gyud ang kuan Ang ako. dili oh. Oh, wala na. Ay sabon kagamit lagi gyapon ka. Muy ako gamit sabon. Na effective gi kay siya. Na Effective order siya. na mo guys. Okay, daghan ko malasma. Milasma. Milasma. Oh, nawala. Siya. Anam-anam. Nawala nang milasma ni Madam. Ang ako dani na anam na sad siya ka kuano hilis ka pana. Kuan Ang to dili kay- na pana na. Na datong dito ka sa Cebu kay wa man ko atiman sa akong naong Gani. kalimta naman. Magbutang ka na to ting pag gumanda ibabad pa din nimo tidak. Panghapdos man imong naong. Ang panghapdos di ay. Ya patatad mahilamos. Ana ang maglugod-lugod. Oh, Ag na lugod uy. ano ba? Kuan mo. Naingon man sige kaya lumanang mawala na ba imong kuan di man nang Ganam na bitaw siya kanipis. Oh, wa na. No. Oh, mga tambon-tambunan ako kung maghakot ni kamera ba ya? Agsamot ka blooming si Madam kay ngano ang yang palalab. Muray nagabas. Kopirit man pud yang palalab niya. Siya ra pud nagabas. Oh, makatipid gid sad sila. No? Gahapon si Luy-Luy ahong gilper si papa kay wala man kagahapon og eskwela. Sus ginuon ko ti. Uy, wag ginanawa alipon sita siya nakag-jinggit siya papa kay kon arsa si oy. Hanggang ko kasi ngot. Iskila Loy. No, wala ka nag-vlog danid ay? Nag-vlog man ko. Pag-vlog Wala ko, og Dani. maayo. Sagdira. Nag-vlog man ko dani. Okay ra. Ang sawa man ni. Ay, okay na na. Iuna na nimo. Bitaw guys, si Madam Joy Joy naa siya luti dito dapit sa amua. Magsilingan na din ni Mother Earth. Oh, silingan na sila ni Mother Earth ni Madam Mercy. Ate Mercy, silingan sila din dito. Nya kani nga kahoy, dako day siguro kay mong balayo no. Nga naman. Daghan man kay niya lagi. Ato pag gani dito. Ay, ito ni Yuyo ni Andres. Si Yuyo Andres na. Ay hata nga kahoy. Tag po niya. Pawa diya. Maayo noon. Ligon ang kahoy tin nga bakan. Ha? Dili na agabukon. Unsa tungkuan nga agabukon? Agabukon kanang antipulo da. Antipulo. Tipulo. Antipulo ka karon. Bitaw guys, so magpayag na si Madam ay magbalay na si Madam Joy Joy dito. Mas maayo ang ginaasad na naa kay balay jud. Dito sintro kay ngano mga bata pud kay luoy kay mga bata ng Gani. bisan imo pa sila ipa-uniform kuan pag abot dito ay tugaw ganun ka na. Labi nag uwan na. May man dito Joy kay kuan man. Jardinero ka ni pamuhi.
kilid kalsada. Di man ta makakuan dito mga baboy-baboy. Pwede ka magkuhan dito pero septic tank. Dagat na nabuhi dito. Oo. Kada day sila tanan diha, namuhi man na sila diha. Pero katong nga to siguro di na siguro to kay diretso man sa pa. Da. Dili sa joy kay ngano, ag stack up ang kuan. Tai da. Ang tai labi nagwalay walay uwan. Walay dagayday sa tubig, ag stack up siya. Nindot dito septic tank jud ka. Balag gamay ra. Ay dili isa ang dinhi na gid kay ang baka, ang kanding ni kanding dito. Isabay na lang dayon. Mao sad lagi ana-anaan ra. Ay estudyante ra dito pag lubluban ra og gabi. Lubluban ra gabi. Mo gani. Na dako. Iyan ang gipedidos kay iyan man ni si EJ nagakot og si Gugong nga iyan gi. Iyan na lang dito ang Isulan. yung mga bata gani o si GM, si Princess ug si Aloy kat na di adapit na sign. Hakot sila. Hakot sila uy. Guys, di ako diri sa ilaha ni Mother Earth naglahos kay mag-check ta diri sa ilaha og unsay maayuhon. Nga puno ang iyahang tindahan. Daghan kaayo sulod. Kay nakasweldo man siya. Karon. Nakasweldo. Hare siya tiwari ay. Nakaw mo sila. Asa si mama? Dugang ko silang video mo taas ito na maingon. Arapit nagpaingon. Wabok mo. Ako mo tugignan sa inyo, dito ilautik, na yun siya nga, away tawid na rin si Karun. Nya. Abot ka, pasa. Ama sila hindi ka di ay. Dini. Una lugar sila naglakaw. Ato ilahili nagpaingon. Dito sa pakda. Basin. Ba? Unsay sudan din ni? Ano sige, na may... Asa kani suga pa madani saksak. Unsay inyo sudan? Na may... Sila lugar doon ni Auntie Mercy naglakaw? Oh. Mime. Na mga iring dani nga magkakawaran gihapon guys oh. O gihapon ni nga iring. Kay mga kawaran. Hawa Ming. Hawa Ming. Sudan ganyan gihatag dito kanila utiko na unsa man niya kasabot ni. Sama na. Bring house. Nalagi ni apaam nigikan. Bak ilang di. Bakbak niya baki. Oh. Kinsa ba naghatag nagkuan Nirik man nagluto? gataan nila dinhi ganyan sila ni dito. Ulit tao mga bakala niya wali lang sulod. Bakbak lugar? Kani Kinsa nagluto dani sila? Sila rik lang si Luwid. Ah, Tan. kaunon tana. Nai kanon wala. Ba kay kanon na tao no? May lang. Se. Pagkadimalas wa diha. Nila. Ay, wa diha. Baki. Naman lagi itlog ho. Buk na sa yan Mercy. Unya, naluto na ni Ambot ka kilungan to kana umakin na halini. Nangano man halingi. May kalayo. Bugok na lugar ni siya. Oh. Halingan ko ni Hawa Ming. Ikan po na ninyo ha. Halingan ko na Aman ang puspuro ninyo. Guys, na ay balot. Ato ning unahan. Wala man nila atiman na pagkuan. Tapulan siguro kaling. O, karon atong kaunon. Nga ang ilang refde. Na ay isda. Nga ang dire. Unsa ni ang sudan kang utik gidala? Humba. Bring house magano na gikan sa kasaba ni dan na mista sa betudipit sa ilang to. Ito nga pasangga. So haling taani guys kay banatan taning balot karon. May lag di sila mag Ha? Wala day ni gipusa di ay? Pito kabok ang gipusa, pito, 8, 9, 10, 12 day kabok itlog. Kag Auntie Mercy yung nga manok. Ang Chinese chicken pa, pila kabok piso. 5 na nag-itlog naman sad. Ang Chinese chicken nag-itlog na sad? Ngano gitali na di ay? Oo. La pandakpon na nako ng kwan pa, ako na dalon dito. Maghimo sa day kog kuan. Maghimo sa kog tangkal. Ngano man? Ayaw ako bahala. Kalag-kalag. Kung naay magkuan sa karne, naay magkuan nga pautang sa karne, pagkuan kay ag utang ta. Lagay dalon lang ni mga itong
5. O dalo na lang ako na dito kay pahimo ko na sa tangkal. Paghimo una. Kay dili gid pwede dito nga di maghimo sa tangkal kay ang mga iro. Lagi paghimo una sa Kay tangkal. dito wala na problema kay ang iro na ko gipanghikta na apil lang gani si putot gihikta na gani si putot. Nya. Tingnan ra. Ang silingan man di man nato kakuan. Ay mga iro sa silingan. Nya. Mas may manang naitangkal para safety pod. Noon, dugang sa trabahoon pero okay ra at least safety. So maghaling sa taani guys. Yang sa may ihaling nato dani nga may kuan. Si Brownie dili ka sa itlog da. Hala guys. Tanawa. Ako ipakita sa inyo ha. Ang Chinese chicken diri ay sa taas ng itlog. May gani kay si Brownie. Dili pod sad agkaon si Brownie sa itlog. Tuara ang itlog sa Chinese chicken. 2, 4, 6, 7 na kabuok. Daton niagi pa pila ka itlog na ng Chinese chicken. May bali pero pag piso imong ra ka buka gawas kay dito na ilaw kay itlog. Manila malantaw. Hala. Sila na linay na buhi. Hala guys, naara diri sa taas. At sada na siya kay monitor jud kanunay. Maglumlum siya pohon na nara diri sa sulod. Dili kabalakan kay naraman sa sulod. May gani sad si iro ni Utik kay dili sad na agkaon sa kuan itlog. Di nagkaon ang iro ni Utik sa itlog. Naglakawa din sa ni Mother Earth to me anti-mercy di ay. Kani. Tiara guys, kaon ta dani karon sa balot. Wa man ati mandi kita mo maghab-hab dani. So kani atong hinaling ginuot ko. Okay na ni haling na lagi niya guys. Kakaon ta karon. Taklo bandayon. Wa namang good sad bahaw kay kung napay bahaw, di na ako nahilabtan ang balot. Kay wa biya sad ko na ni naniudtod ay ko dito sa kuan di ay. Naniudtod ay na di ay. Ito kay porma daning kuan nila bakbak be. Ganina ra lugar ni ang bakbak nila pa. Nabugnaw na kay ni I-try na to kaon bakbak guys. Ngano wa di ka nagkaon dani di ay. Kaon tag bakbak. Wa may bakbak kuan puro raman pako binahuta. Wa may sagol bakbak. Bukog man. Halang masada kay halang. Sada na ning nay kanon Wa naman diha. Ay, humana day mo panigto pagluto dani nila. Oo na. Ano kaya nilang kanon kay limang day sila. Kisa man kauban ni Doydoy? Tatan, Luwig, Hapcook nilang kuan. si Loy. Loy-loy nga. Anti Inday? Kalingaw ba yan yung mga ikagaw kay? Ato ni ipari sa kuan karon. Balot. Nagunsa dito lalilin din ni di ay? Ay, kuan Koreana? Dagan inyo kahoy diri di ay? Maay ni si Doydoy kay nag-atiman po sa kahoy. Gani, imo sa nang kuanon nga labi nag wanay kahoy, imo pa kuanon sa kahoy. Ay, atiman. Kagka sa munggo ni Tantan, aw baba daw. Dala na si Tantan. Maayo noon. Kay dato miagi guys nga Ginoo ko way kahoy diri. Ginamos man lagi ni Sinama nagimo dani? Sinama? Ikaw naghimo? Pinalit pala na ni mama nimo ni
palit ako yung lapiki kaya kay Dana. Malamig ko kaulog na kinamot. Marag na yung padala sa kita ng Gani. Wa may kanon. Sayang walay kanon. Guys, murag naluto na ang atong balot. Ato na ning ason pa. Aglungag magkaka. Wala, wa na tubig. May gani kay wala nagbuto. Okay, gina ko. Okay. Hinahinay day kay pasigma. Aglungag ka pa? Oo, aglungag ko. Kaya niyo kinakot niya bahang ang nanangayo ka. Nagikurirog. Sapunta. Nana sila. Nana sila nakabot na. Nasapon ang atong balot. Agkaon sa balot. Nanang mga laagan. Mo na painguna. Ama na kong balot. Agay. Hiwa dito balot. Ay. Kaya ati Bersi ka na balot. Nya. Na naman sila. Alit na mo din eh. Tagit mo salinan dani. Nagtuo siguro mo salinan ta mo. Ato ning tilawan ang ihang balot ni Auntie Mercy. Wala. Pito ka buk ang na pusa. Pito na pusa. Daghan di ay itlog day dosi. Kay ugwa mo nag-abot ay sos horoton ko man eh. O babog bilinan mo nako. Oh. Wasat siya nagbuto. Way baho dani siguro ba? Wala baho kay wala na mabasa. Pana naluto. Mana nabasa? Para naluto. Ganiho ro. Pung niya. Nganong wa pagka Naluto na. Ako ni kay maayag sa baay pagtipos man di ko nahipos. Ay mo bahaw na to tip. Oh na. Hambagan. Di mo gikan di ay. Di babaw. Adapit nga ibabaw. Tagbe. Dito sa ilani ka? Ha? Dito sa ilani. Dito sa igagaw nga traidor. Kita nga tingugi. Ha? Ari na mo. So karon magkaon na ta. Nya na ay bahaw niyan ti Mercy. O yan napasad ginamos dani. Oh. Perfect. Dira. Dili ni daot pa nga ginamos. Mura magkuan. Gisukaan na din ah. So another suka na sad butangan sa suka daghan. Hala, tamang-tama guys kay ngano ang balot na ay suka pud oh. Ali na mo. Ali na mo. Ali na pa. Testingan daw na to ni. Ay ako tag asin kay na may balot. Nawa na asin dai nimo mother. May sulod. Kani? Asukar man din ni. May asin ni mama. Ha? Wa man diha. Kana. Wala sin. Di ara oh. Kana. Hambat na ni pa. Balot. Guys, pangaon na ta ha. Guys, kaon tagbalot, guys. Ang isa ni mama. Hi, Na isa ni mama dia pa. I-stand ta gini ake para naunsa na ning gipiskot ang stand niya. Naunsa niya ima? Gibunal siguro nini mo ba? Siya rawana nang ibaw di kay Jerome gamit kana. Wa gini si Mother Earth o sa iyang. Unsa na malugar ni ay basta gipiskot. Delikado ba di ibutang nato atong kamera daning giatol. Nabuang na. Di isulay lang gyapon nato guys ug mahulog ni na wa tay mahins. So di ara nahimuan di ay por yahulog. Ma! Agkaon ka dili. Ikaw pa agkaon ka pa? Balot? Di ko kaon ng balot. Na. Bahala. Kalangan. Ay ayaw di ay Mader. Ayaw pagpatuga-tuga. Di man na bibi ma. Lagi. Guys, kaon tagbalot. Di lagi bibi lagi basig mabi. Dili bibi basig mabibi kagi. Kung may kurun na luto. Ha? Guys, kaon ta ha. Lagyan. Ya pasensya na to niyang ista ni mama kay unsa man ni balik man ni mo.
Ha? Siya naman na nagamit siya rin. Oh. Ba man nagbalion? Itlog pa niya. Diyon sa rinini mo, ma? Ha? Diyon sa rinini mo? Nga nagtakilid naman yung piniskot kanya itong video na niwa naman yun na mao. Tama itong isa ka bangko. Sana itong sili. Kaon ta guys. Oh, wala pa man oh. Di na gid mapusa siya. Dili, gini mo laob. Dili mo laob. Mabawal na pagkadaan. Nalinta na ako kayo na paggaling. Guys, mga Kami kayo guys. Isibog na ito paling madi. Takang na ako ganina. Nalinta na ako paghaling. Dana. Dali nung toto. Sige. Pagkaon mo na. Di ka kaon pa? Pasensya na mo guys, nagtakilid din siya kay ginoo ko si mama, gibalik-balian man niyang kuan oy. Tagam lang ko kaon sa balot kay sa una nagkaon ko. Ingani nga balot? Di amo na sa batong baligya man di pagdukduk na ako. Ata nagtugaok man. Nye. Tugaok eh. Gihipis ko sa kana ah. As nagtugaok ka buang. Hala dili pa siya kuanti kanang kuan siya o kanang Pinoy. Lami siya no. Pinoy siya guys. Wala pa siya kuan kanaang Kapay baligo. Papay blahibo. dili wala siya. Isa lang. Okay. Bawal na ba ka na ma? Ang imong kaulon ka ng pako. Saya man naman di man na makakuan kay katong bibing nga. Di ni magakuha ng Bisaya nga balot. Dili man. May lang. Ngaon ta guys. Ay kani mo hamao. De. Kay Pinoy man siya. Basig inani na sa tanan. Ah! Tao man! Duha ka bukla na ang kabuk. Duha ka bukago dani. Oh. Kana nani kaon ni si mo. Gabi nagkaon bi ni Marig Inday pasad kagabi sa balot. Dito man mi sa ubos kagabi guys. Lami guys. Sara imo insay kay bawal ka. Ay nga ganito po. Ay palabi ma kay Lami man nagdabot-luton meron. makaalmuranas ra Dali man. kayo. Tanggal to gito. Ah dili siya balot guys. Kuan siya? Pinmatra. Pinoy. Di na gid ni siya magkuan katong gideng ko ano. Unsa tong gipos nimo gay na auntie? Piso. Pito ka bukyan na piso. Dili ba katoy mo gi-post gi-share ka ganiha nga bagyo. Ay sa amo aman to ah. Bagyo di ay dito. Karon O ipo-ipo gahapon. agahapon to ang ipo-ipo. Mo ba? Sa kuan to ah? Eskwelahan. Eskwelahan mismo. Natumba ko ano to posti. Guys, kaunta. Lami kayo guys. Kay Pinoy din siya. Karon manikling mi. Manikling. Wala sila doy-doy na nikling day ma. Luto na lang bakit niya. Bakit man na ah? Apa man kagikan? Balay. Bisa ako na si ang naisuwat ni budog. Ano yung swati budog? Suwat iya ni budog para iya budog. Pahagikan? Manila. Nga naman? Nibot na siya. Ah, managikan sa Manila. Manila gani. Yang ano naabot diri? Iya address ko Purok 5 si Purok City. Nabuta siya. Nabuta diri. Na may red sigarilyo. Na ay sigarilyo red. Diri siya sa sigarilyo. Dari sigarilyo? Masing katong trabuan ito na ni kuan bang girid. Nga. Kasi na ako siya. Iya. Ano nyo? Nasiil o, baki. Dami din Alam suka. kayo. Halang kay ang suka. Lamig kayo ng halang. Dami kayong suka. Mm. Dami kayo sa balat guys. Dinagay siya po sa owner. Magkano din ka nga. Paingon nyo siya mabaho. Magkano na bantayan. Yung dada ka niya.
Di tanaw day mong manok dati kay murag kuan na musa na. Kuha na kinsinsi nga. Kuhaon na, nangambak na. Makuha. Ang sinisiki na dana. Gagko niya yung manok ba? Balik ko ano ha? Iro ha? Ang sahay mo, tangkal dito. Dahil na ako na mga kuan dito. Sinisikin. Kaya inakan ba? Hinang lang din na itangkal para di magkaon sa iro. Halang gid ay. Lagpo. Alang-alang sa kanon guys, kaya wala may kanon. Unsa yung luwan, hubas na? Ay, tanawasan na ma. Opo na parang tugtog. Lagi. Sila nang magbaki di ay. Ngayon, sa bulan nilang tako. Huwag pagkukyak ng gata. Grabe po yung kabuk gata. Yes. Alam kayo oh. Ako na kaanay guys. Nak. Kuan siya kanang Pinoy. Dili siya balot nga abi na ko kanang may tao ba, may piso. Hubog atos Mario. Ngano man. Hala, yelo siya tanan. Baho man. Baho tae. Di man siya baho. Okay lang din siya mader. Halang kay yahak. Magbawa sa mad. Mama, ikaw ka gulod. Wala ka ba tayo? Guys, lain ang isa. Dili kaya, pero si mama ikauna. Kaon ni mo ma? Labay. Labay ni mo. Ato na nihatag ni Brownie. Gaya Brownie. Ayaw. Mga ulo. Alam mga osipso. Ko na ha. Nawa na. Mga on na piso. Mga on itlog ba? Kinani mo imong itlog. Wow. Brownie, ayaw kaon na to ha itlog ha. Naalang-alang sa kaon guys. Pero hurot ba yan sabaw? Kani mo yung ngani nga nilutuan halang. Kani mausog ba mao? Di na mo. Thank you guys.